Usa ka cloud cluster sa gawas sa Philippine Area of Responsibility ang gibantayan karon sa Pag-asa. Aduna kini posibilidad nga mamahimong usa ka low pressure area ug musulod sa Philippine Area of Responsibility karong weekend. Matod sa Pag-asa, kung makasud man kini sa Philippine Area of Responsibility, minus hinuon ang kahigayunan nga mamahimong usa ka bagyo ug ang Southern Mindanao lang usab ang makasinati og direktang epekto niini. Sa pagkakaroon, easterlies ang nakaapekto sa Kabisayan nga mao'y hinungdan sa mga nasinating pagpanagom. Maayong dagan sa panahon ang masinati sa Kabisayan karong simanaha. Diin taas ang higayon nga init ang panahon ug may mga katag-katag nga pag-uwan. Lagi na sa mga mountain barangay sa Sugbo, no? Especially during the afternoon o mga hapon, yung magnetic form sa mga clouds sa mountain barangays mostly. Di good siya ingon nga magdugay, mga lumalabay lang na ulan and mga thunderstorms nga nang bundak kusog pero kadali lang.